Sa ngalan samahan, sana hatod sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Natas ikanapulog pito nga Domingo sulod sa tuig sa atong simbahan ug karon sang Domingo mao may Domingo human sa atong kapistahan. Ato sa nang gigahin isip Thanksgiving Sunday. Nagpasalamat ta tungod sa kalampusan sa atong pagsaulog sa ika-163rd nga kapistahan sa atong parokya. Na busog ba mo? Busog. Luya man. Yulting daghanang basura na diha katag-katag lang unay resultas pista. Sige lang. Ato lang yan ang hunahunang pasalamat lang punta nga naay basura. Yang nindot kay wala kita giuwan sa atong selebrasyon. Gitugot yun sa Ginoo. Muna karon wala tay informal offering katong sibot-sibot. Isip pasalamat kitang tanan mo paso kita diri. Muhatod kita sobre. Pasalamat. Bahala na lang yung isod anak piso basta ipasok yun, no? Kay himo na tong formal offerings. Pasalamat sa Ginoo. Ato sang hinumduman ang mga kalag sa ato mga kompostilanhon nga ning taliwa na una nato kay karon sang adlaw murag gigahin sa ron sa Grandparents Sunday or World Day of Grandparents and Elderly o Phil Mission Sunday. Ang atong mga misyonero dinhi, ang atong mga katong katigulangan nga mao'y nagpanday aning atong parokya nga nakaselebratan ato sang hinumduman sila. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas akong dako uyamot
sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ugaday sa iyang kalatawang, pinisayutan, Ginoong Diyos, langit lumari, Diyos Amahan, makagagalaw sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagdalay kami kanimo, tungkol sa imo himaya. Ginoong Jesucristo, butong anak sa Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos, ikaw nagawad sa sala sa kalibutan, panuwi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawat na agamo, pagamuyo. Kay ikaw nakakasatos, ikaw lang ang Ginoo, ikaw lang ang magaling anak ko, O Jesucristo. Uman sa Espiritu Santo, diha sa himaya, sa Diyos Ama,
Magampo kita. O Dios, among amahan o tigpanalipod, kung wala ikaw, walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi iniana samtang didto si Salomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Ug si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, ug walay hibang kaagan sa pagpangulo. Ug ang imong alagad ania sa kaliwala sa katawhan nga imong gipili, usa ka dako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad ug kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan uban ang katarong. Kay kinsa man may makamando niining daghang katawhan." Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon. O giingnan siya sa Dios, "Tungod kay kini man ang imong gipangayo, ug wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi o sa kinabuhi sa imong mga kaaway, hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto ni sa umaabot nga panahon." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Nagaingon ako, O Ginoo, nga ang akong bahin mao ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba, mas bililhon alang kanako kaysa linibo nga salapi nga bulawan ug plata. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Maghupay unta kanako ang imong kaluoy. Sumala sa imong sad ngadto sa imong mga sulugoon. Padangata kanako ang imong kaluoy aron mabuhi ako. Kayang imong balaod
maoy akong kalipay. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo, kay gigugma ko ang imong sugo. Labaw sa bulawan, bisan unsa katahom, kay diha sa tanan mong mga kasuguan, nagapadayon ako paglakaw. Kaaway ko ang tanang dautan, nga agianan. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo, katingalahan ang imong mga gimbutan. Busa ako silang gituman, ang pagpadayag sa imong mga pulong nagahatag og kahayag, nagahatag og salabutan sa tawo ngayanon. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak, aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain, wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayahon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma, og nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang hipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot
nga mga mutya sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw ug manlingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang isalibay. Mao usab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo niining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa mingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa iyang tipiganan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Tulo ka sambingay ang gisulod karon sa atong Ebanghelyo kadtong bahandi sa uma, mutya o baling. Doon ni sila relasyon. Pwede sa nagtagsa-tagsaon pero ato na lang ning himuong kausa atong pamalandong 3-in-1. Ang resulta gyud kung makaplagan na nato ang bahandi or ang mutya, ang resulta gyud ay ato yung ibaligya ang tanan. Pasabot kung ato nang makaplagan ang gingharian sa langit, ato yung biyaan ang tanan. Pasabot ana, ang tao gid ang tinuod nga nagsunod sa Ginoo, din agyod mawili sa bisan unsa dinhis kalibutan. Sige, lingyay mong tupad ing nawili pakas mga premyo nga wa kakadaog. Nawili mo sa inyong raffle ticket nga wa gyud makadaog. Awa, kayo. Oy, ako, first time in my life, nakadaog kog duha ka consolation prize. Pag 15,000. Nya kay, wa naman ko mawili, ako la sa tong ihatag sa atong simbahan. Naasay ni text kagabi nga ngatong Remy man tingali to kay nahibaw mas Remy nga siya usa siya nakadaog online parishioner, nakadaog siya 100,000 gitiksan dayong Remy nya niingon anha lang nas parokya Rem. So ang mga winners labi na tong nakakuha sa 500,000 buutan man kuno tong nakakuha sa 500,000 na atoron dire. Wa di kuno dire kay graduation sa anak. Usa siya si kisa to? Engineer Gina. Otsia. Sige sa kuno nagsimba din ambot kag iya sa kang biyaan ang tanan. Pero lahi man akong nakit-an dias plaza ang tanang basura gibiyaan. Pagkaway ayo sige pa kog announce ato manglimpyo ta ibutang gyud sa basurahan. Kita no ang atong biyaan ang basura dili ang
tanan. So mao na mga igsoon, unsa may gikinahanglan nato aron makaplaga nato ang gingharian sa langit ug matudluan ta nga mobiya sa tanan nga dili related sa gingharian sa langit. Mao nang matud pas unang pagbasa si Solomon or Salomon ba ni or Solomon, depende lang kung sa inyong naandan, si King Solomon ba anak man ni Hari David, batanon pa kay siya nga gihatagan sa gingharian. Dako kayo ang gingharian nga gibilin siyang papa nga si David. Ang iyang gipangayo, Lord, di ko kamaong muhandol ani, tagai ko kaalam, wisdom. Ug nalipay ang Ginoo. Kay ang wisdom manggod, bisag di ka mo eskwela, naana nato. Kana bang kamao kang mopili unsay maayo, nya kamao sa kang mulikay unsay dautan. Mo nay wisdom. Ang knowledge dili kay siya epektibo, kay ang knowledge usahay tan-aw nimo murag maayo nya dili di ay. Pare anang kamao kang mo gamit og pills. Kanang pills ba? Or kamao kang mo gamit og kondom, knowledge man na. Kamao kang mo gamit og ayude. Unsa man na siya, maayo na o dili? Murag maayo, murag sag dili. Kay pananglitan, og pare og madre mo gamit og kondom. Maayo na dili. Maayo. Maayo na para nilang duha. Pero dili maayo sa relasyon sa ilang matang sa kinabuhi. Ano bang knowledge na? Pero wisdom, lahi. Kay ang wisdom, mauman ang will of God, ang atong mahibawan. The will of God, ang kabubuton sa Ginoo. Pareha na kung masakit ka, naman kay knowledge, palit kag tambal, palit kag maintenance, nya magkinahanglan din kag kwarta. Knowledge na. Pero ang wisdom, kanang mahibaw ka nganong nasakit ka, ug unsa may gustos Ginoo ni anang imong sakit. Ano ba? Nilingya imong tupad. Ingna nahibaw kag nganong ingon ana imong naong. Di ko naman, ingna ba yan? Nahibaw ba ka unsay gustos Ginoo nganong inana imong naong? Ang ato karong naas gobyerno, apil naming ni asimbahan, nahibaw gyud ka sila nganong gibutang sila pagka presidente, pagka legislator, pagka judiciary, pagka appointed nga mga executives. Kanang nahibaw ka sila unsay gustos Ginoo nganong gibutang sila diha. Mao na ang resulta, basta dili kita mo gamit og kaalam, dili nato madiskubre ang gingharian sa Dios sa atong kinabuhi. Ug unsa may nahitabo sa dihang nakaplaga niya ang kadtong perlas, kadtong bahandi, ang gibutang gid diri nalipay kaayo siya. Kana bitang mobiya kas tanan tungod sa imong kalipay. Mo nay wisdom, nalipay kay siya. Karon sila nangawat og trillions kanang atong naas gobyerno kay ilang paminaw tungod kay sila nay galingkod og nagkontrol sa atong panudlanan sa nasod. Kaya nila nga tigumon kuhaon ang tanang kwarta nga gusto nilang kuhaon. Kaya nila nga gunitan ang tanang gahom nga gusto nilang gunitan. Unya mao kuno nay makalipay nila. Pero unsa may resulta karon? Sila wa malipay, kita sa duwa malipay. Ana. Si King Solomon sa dihang gisunod niya ang Ginoo kanunay, purti niyang lipaya, purti sang lipayas mga tao ug nilambo ug maayo ang iyang gingharian. Ana. Mananglitan ron kadtong niaging pasalamat ano nga gahapon wa giuwan hasta ni adtong pagprosesyon nato. Kinsay nakakuyog sa prosesyon ta sa ngamot. Oh, jote ra kay. Kinsay nakaapil sa atong
Baryo pista gahapon diri Loyo, taas nga mo. Joter sa kayo. Wa mo ka-discovery sa gingharian. Dito ra mo sa inyong balay. Ang atong prosesyon, niabot to og mga 2 hours and 15 minutes. Nya, wa gid tagiuwan. Ang ato sang kalihukan gahapon, nagsugod ta paghuman gid sa alas 4 nga misa ni Archbishop Palma, mga alas 5:45 dito na tas Loyo sugod. Nakasugod ta hapit na alas 7. Nya, way lingkuranan. Nya, ang resulta nangabot sang lingkuranan nga wala sa teganang mulingkod. Ito nga, na mga lapses, tawag na ito lapses, pero malipayon kay ta. Dito sa Loyo, kalipay nga, dili ba tungod kay daghan kay tagkwarta. So, doon kalipay, basta ang atong gisunod ang kabubutos Ginoo. Pero niyantong pizza 23, grabe kayong uwan. Pero waman to kaabot uwan na og 2 hours. Naraman to sa mga almost 1 hour. Pero ang baha, perting baha. Dili lang din sa dool sa ato, sa Cebu. Ubang mga lugar, baha. O kini mao ni resulta sa ilang pagkuha sa budget sa flood control. Nawa gyud mahimo ang mga dagkong mga flood control nga tinuod o mga dagko nga mga drainages nga tinuod. Pero ang budget na-release, pero ghost project kasagaran niya ang uban substandard. Karon nangaguba na wa nay control. Flood na lay nahibilin, wa nay control. Flood control man ang tato. Nangalibon ang atong mga umakaron sa mga probinsya, sa mga bukid, nganuman kay gikuha sa nila ang budget sa farm to market roads. Basa kayo ang mga classroom karon kay nagto niya mga estudyante di ka klaro klase kay wa sa sila classroom niya mamasilong lang sila sa lawom sa kahoy og sa mga stage unya kay nag-uwan naman di wa na sa sila klaseng tarong kay ila sang gikuha ang budget sa DepEd na para unta to i-construct og i-repair sa mga classrooms. Mga igsoon, knowledge ang ilang gigamit pagkawat sa mga kwarta sa atong nasod. Dili wisdom. Dili man kabubuton sa Dios nga mangawat. Muna, diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri, nasayod kita nga diha sa tanang butang, nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya. Basta nahigugma tas Ginoo, di ta mahigugmas kwarta, di ta mahigugmas hinimos Ginoo. Ang tanan kunong butang buhaton sa Ginoo nga maayo alang kanato. Wisdom na. Higugma ang Ginoo, ang tanang butang mahimong maayo. Tanawa si Santiago Apostol. Unsa man ang nahitabo niya. Naputol iyang liog, maayo na dili. Oy tubag. Nganong hinay man kay mog tinubagan. Dili na maayo kung ang atong gamiton knowledge. Unya kay si Santiago nahigugma man sa Ginoo. Nahimong maayo, tanawa karon nahimo nato siyang santo. Gipasidunggan siya hangtod karon. Kadtong pagkasakit ni San Roque, magpista na ra basad karong Agosto San Roque, karon ganin na may mga pistang San Roque. Maayo to nga nasakit siya. Ang edad niya 32 pa mga inana. Nasakit siya, nya namatay gid siya siyang sakit. Maayo to dili. Duha ra ka buok ang ikan. Suway ninyo. Preaning brado, nag-wheelchair na. Maayo na dili. Sige, ilis mo. Pero ang pangutana,
nahigugma batas Ginoo. Si San Roque kay nahigugma mas Ginoo, nasakit man siya sa pag-alagad sa Ginoo ug sa mga tao. Lami kitong iyang paminaw ato. Nindot kaayo. Kamong namalit og raffle tickets nga nahigugmas Ginoo, nya wa mo ka daog, lipay kay mo ana. Nya kadto sang namalit og raffle ticket, nya nakadaog nya nahigugmas Ginoo, di gyud mo claim sa prizes, inyo ra nang ihatag sa simbahan kay lipay kayo mo. Mo na siya lungtad. Mabiyaan nimo ang tanan. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo. Ug unsa man kay sugo sa Ginoo para makasuod tag langit, biyai ang tanan, kwarta, balay, anak, inahan, sa pa na diha ginikanan o asawa, bana, kabit, tanan biyai tungod sa Ginoo. Mao na karon isip atong pasalamat kay Thanksgiving Sunday maro sa atong parokya, wa tay informal offerings kanang sibot. Naman ni daghang sobre diha, mulinya mo dirig 4 ka linya. Nya ihog ang inyong pasalamat. Sa inyong paghog sa pasalamat, hisguti ang inyong kalipay. Bisan sa pagpasalamat nato nga nangamatay ang atong mga katigulangan nga nagbilin og pagtuo. Ako ang akong mamag papa gibinlan Manila og pagampo sa rosaryo kada adlaw. Ug maunay ni bunga nga ako nahimong pare nga dagko na kaayo og kulikta. Kita sad pasalamat sa tas Ginoo nga gibinlan tag pagtuo 163 years na ang atong parokya. Na ako'y nabasahan ron social media, doon na mga simbahan na sad dito sa gawas nga gisira na sad sa parish priest kay wa nay mosimba. Nasay uban ng kulbaan na kay wa na kunoy mga batan-on nga mosimba, pulos mga tiwasonon. Oh, tinuod gid na ang hitabo karon. Mao na nga pasalamat ta. Unya kana sa inyong paghug unya sa inyong mga offer. Pasalamat. Commitment sa nato nga ato sang ibilin ang nindot nga timaan sa pagtuo ngadto sa sunod nga generation. Dili ang pagkakawatan, dili ang pagkahingwarta, dili ang pamulitika, kung dili ang paghigugmaay nga matod pa sa ato dihang tema Santiago Apostol, giya sa pagpaminaw alang sa kahiusahan sa simbahan. Kanaunta maghiusa ta ba? Nya unsa may ato din hirong ibilin kung padayono ni nato atong pagtinabangay ang atong bell tower hapit na mahuman sige na nagtingog nya ang atong adoration chapel pwede na mo diha mo gamit ang atong CR tabahuonon pa kanang atong walk of apostles ug ang pag-ilis atong lingkuranan bisag kini lang ni amoy atong mabilin nya mamatay na mo inighuman atong ilis aning atong lingkuranan. Dako na kay kada lingkod nila diha moingon gyud sila nakaapil ang akong mama ani, ang akong papa, ang akong maguwang og tampong. No? Nya sugda na nato karon sa paghatag og Thanksgiving. Biyai ang tanan, ihog ang tanan sa sobre og ihog dire. Aron maglakaw na lang kapauli sa inyo nga magsigig kanta og give thanks. Nindot no? Klaro, sige na, nindog na ta. Atong pangadjion, ipbungat ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, yanak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ning saka sa langit og nagalingkod sa tuo sa Dios, makagagahom sa tanan.
Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios naghatag kanato sa tanang maayong butang, labi na gyud ang paghigugma. Busa moingon kita, Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang tanang pangulo sa simbahan padayong mangita ug mapanalanginan sa kaalam ug sa paggiya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang mga inosenteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas, pinaagi sa mga tao nga naghago, alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios, kansang gugma, walay sukod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga sa halaw masabtan sa katawhan, ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon, tinguhaon sa tanang kasing-kasing, ang pagsaulog ug pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagsamkon, hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang mga masakiton, makakaplag o kahupayan o kalipay, diha sa mga pulong ni Jesus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi, nga nanag-una kanato, makadangat na sa langitnong puloy-anan, nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, hingpita ang among paghigugma kanimo. Makagagahom og mahilgugmaong Amahan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod. Ikaw
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok nga santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa, kining Eukaristiya magsantos unta kanamo ug magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Sa kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ay umatan. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala
mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang giharian, ang gaugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanin. Pakita nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Jesu Christi Figlio Patris, Jesu conspite atque, cibus
magampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpakamatay sa imong anak. Magdugang unta magpulos sa among kaluwasan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga lingkod makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalipay nga Diosnon. Mahitabo ra ni kun andam sa tang mobiya sa tanan og mogamit sa kaalam dili lang sa knowledge. Salamat sa ning hatag natong suporta sa atong proyekto katong raffle tickets. Ang total gid natong halin nga nahitabo gahapon niabot yung 57,320 ka tickets ang atong halin. Nga nahumana ang atong raffles. So pakpakan nato ang atong namalit. Salamat kayo. Niya atong pasalamatan ang ato sad nga mga kaigsuonan nga mialagad nato ron ang atong PIMAG, ang atong mga Eucharistic lay ministers, ushers and usherettes, lab offering assistants, sacristans, parish personnel, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong lectors, salmista, ang atong choir, kuha mo ni sila, Corpus for Christ, o niya ang atong kaning nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Henry o Leonarda Munisit, nato ning contractor dinhi. Ato silang tagaag masipang pakpak. Nya ang ato di ay kaning report, financial report sa atong parokya as of June 2026. Beginning balance 1,833,859.85 centavos. Cash receipts for that month 6,820,492.24 centavos. Cash disbursements 6,837,843 pesos and 56 centavos. Ending balance as of June 1,816,508.53 centavos. Masipang pakpak sa tanan. Salamat kayo. Kanya naadeta dihay mga hangyo ninyo no ang atong social media platforms. Suportahin ag maayo ang atong YouTube channel katong Padresiano Ubod. Naka-income detag 260,000 atong niaging buwan. Paldo. Niya. Support sa mo sa atong Columbari ha. Nay mga leaflets diha kamo na lay basa ipanghatag tingay na ninyo karon. Sige, nindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Apostol ka nga lalaban sa saong kalibutan, ibansagan ka sa kahitasan, hinihibok na kalibutan. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Padampun mo kami, Ginoo, Apostol na Santiago. Higangan kalabo karon ang milagro mahinalangkon, kay ikaw ang ilauman,
Santiago, padampun mo kami, Ginoo.